Kinsa may nag-order ana lang? Risa Kadutdut daw. Ordered by Risa Limutan. Order ba rin sila? Care of by Lord Delina Kadutdut. Nabuang na Ginoo. Bawa ana istorya. Kaya mag-ingon ma'am, sa pag-order niya is i-care off lang daw kay Ma'am Lord Delina. Ay Ikaw nabuang na. pabayron. Na, niyabag siya? Ako sa kuy kwarta. Ako ba kung bata basta ka dako ba kay ko gastuan ni ay 12,000. Bili na mo siguro dali. Na ay lag ibilin sir. Uy, ako di sa ko na mo dawat. Ha? Ko mo dawat sa daan. Ay unsa may bayad ko intahan madam, nga mo kay kwarta. Yabag na. Sala na lang mga piriso na sila ng ilang order. Nami gipangita. Lord Delina Kadutdut. Ikaw ma'am? Si imong anak ni si Ma'am Resa. Orisa to dito ikan balay, wa man lang turbas tukuran ng haligo. Kasi mo ko ba dyan? Pari akong apo. Ay! Dahil na say isa diri nga. Andali. Kano good ma'am kanang? What? Ito gani eh. Mag-order ni mo ano? Ginilin. Di Ma'am Resa Oh. Limutan. Oh. Mo ni anak. Oh. Na siya order sa mo ma'am sa online sa Shopee ba? Wow naman! Bluetooth speaker. Ah. Pila sana sir? 7,899 na ba ni ma'am? Uy, bumabok na unsa. Dayon wala pa ni nabayri ra ba? Parang may problema ka. Care of Di ako kay baluan na. Lord Delina Kadutdut. Oh, wa man ko kay baluan na. Oy. Anong nalakas gali bigamay ma'am kay kaya na mo papalit ko mga ba? Saon na? Unsa nang gi-order? Bluetooth speaker. Kanang speaker ba nga madadala bisag asa? Lang. Bluetooth speaker man kuno. Bluetooth speaker. Si Risa kunoy. Nag-order. Ay! Nanay nimo. Ah, man ay ni siya pa. Oh. Si Timil ra ba kuno ni Pero kape no niya? manus aman daw siya uli man. Amo uli. Unsa rasa dito ning ana? Kuan nangaligo sa. Kuan. Isa may nag-order ana lang. Risa Kadutdut daw. Ordered by Risa Limutan. Nag-order ba rin sila? Care of by Lord Delina Kadutdut. Nabuang na Ginoon. Wag mo kay bawa nang istorya. Si Timel na ba ni ma'am? Lang. Sinungaling ka! Ako dito na pasalig kay ako sa kuy kwarta wa. Ano ba? Manang iabot na ko anaan. Sila ni mo ning anak mo? Ka upat nga anak babae. Tulo man laki. Lahi para mo bigyan. Kadian pa ni. Taon naman na lisod sa nang atong ko ano na ang ko yung kay bawo ang orderan niya. Kaya yung mo kung ingon ma'am sa pag-order niya. Care off lang daw kay Ma'am Lord Delina. Ay nabuang na. Na niyabag siya. Ako sa kuy kwarta. Bakit ako nagbataan basta ka dako ba kay ko gastuan ni ay 12,000. Ginusto mo yan eh. Ikaw mo igipahas ng ani ma'am. Nabuang na. Pero wala siya ring inform sa imuha. Wala. Wala siya order karon. Wala. Abot. Wa gyud. Sao na lang kanino? Okay. Wala kay bisag 5 lang diha. Na wa gyud ko'y kwarta in town sir. Ko ilam kita kundan unta niya ko na ako di ko mula uban na yung kaligo-kaligo kay ako ko'y kwarta. Problema mo na yan. Na, Ikaw biya sa anin na. na ako di ko anak sa hinon pasalig bahala na siya. Ko anak sila ana nang ko ana. Ibilin na lang namo ni siguro diri. Na ay lag ibilin sir. Uy, na ay lag ibilin sir. Uy. Ako di sa ko na mo dawat. Pa? Mo dawat sa ana. Sir, ano man ang orderan kay bawo ka ana? Kuan daw Bluetooth speaker mo daw. Usa mang Bluetooth speaker lang. Kana bitong speaker ma'am nga pwede I-connect sa i-charge. cellphone. Ay usa may bayad ko intahan madam, nga mo kay kwarta.
Yabag na. Bahala na lang mga piriso na sila ng ilang order. Ako di ko anak mo kuan. Ako sapi. Ay, so gini mong anak ani mo. Bitaw. Kana ang what? Ani na lang kay wala man siya dari. Nga ikaw ra ba daw gipa-care of ani? Nabuang na. Pamatuod na lang mi ma'am nga kanang ning anhi mi dari. Dayon inon lang ako nga dili ikaw order. Mabalik lang Wala mo. man jud ko mag-order gud sir. Hindi ko kay balo. So Lagi. sorry gid kaayo. Wala din na sila musulti na Ikaw ako. man gud ang gipa-care of ma'am. Ibuang. Kayong Ibuang. kayong Ibuang. kayong gali Uy, ako di ko pasalig day. 7,000 gud kapin daw na. 7,899 Usa ba ng pesos. bluetooth karahon ng mga ordera na. Nganong nang abot man na diri. Sige. Wa man to diri sa Risa. Nganong lagi naka-order man siya. Dahil nganong wa man siya mag-ingon Sa ako. Shopee. Na iyang gi-order. Nganong wa man siya mo ingon. Sige. Wala pong gagi-inform. Dapat mag-inform Wala. siya daan sa siyang lakaw. Mauna. Wala itong nilakaw kay naday order mabot. Oh, para ikaw makabayad. Ambot lang oy. Murag ituyo ni simong anak dagway, ma'am. Laki lang Kasi sila. binirthdayan nimo. Ay, gabuang na. Napay wa man tay kwarta. Asa man taw ko na mamunit ng kwartahan kantidara. Pangasab-an kami sila ingon sila mag-order sila. Uy, nabanga buang mo. Basi na inyo daghang sapi. Lagi. Ako, di gyud ko ana pasali kay wa gyud to. Suma na bago istorya day. Nani ara man na dinhi gani pirmi? Oh, wala gid siya ning inform. Wala. Isa na to ni ma'am. O dili man gyud nato ni mapugos nga kuan kay wala man so iuli na lang siguro namo ni or Uli na lang na si Intaw. pinaog na mo ang item. Dayon kapicturan lang ka namo. O unsa ba? Ay ani na lang inaog na namong item dayon inigbalik na lang namo kuhaon ng bayad. Ay na unsa man siya ibayad sir Intaw mangulingay man gani. Na unsa man ibayad ana? Unya na pay kana sige pagdata ng ilang Ay motor. na siguro siya pambayad lang kay Wala di sir. Oy, nadi wa gibayad. O gyud. Day, unsa din naka-importante ng butanga? Speaker naman bang sounds. Ay susti na lang ang sound. So ikiputin gi pobre ha Ginoo ko mga kwarta wa mga bugas. Ginoo ko ano nang order man anang butanga in taon. Ay ako. So igabot nila, di pa sila kadong motor kasabaan ko na. Oh, hell no! O ana na lang ma'am. Basta. Bahalag makasab-an basta nga mo lang kay layo man gud mi ma'am. Pagadian pa mi ba unya. Tasan. Ilang ang gi-order niya basin importante ni sa iya ha o na siya gitaguan niya kwarta guro. Ana, sus ambot lang may kwarta. Basig tiniguman po niya ni ma'am. Sige alkansya. O gialkansyahan na ni. Ambot lang. Sa ice. Ah. Ay. Sus, Ginoo. Ay na lang. Sige bilin na lang namo. Ay Para na matos ay lagi yung ibilin. Sir ako di yung ko pabilin ana. Lantawan na lang basin dig maganahan. Ay sus di lagi ko. No! God, please, no! No! Ma-change imong mind ikaw mutabang pa kagbayad mo. Ay sus di ko. Kay ako di yung ko ana na. Sige na ma'am. Di lagi ko. Kay sus Ginoo ko. Ay na lang dili jud ka. So dalhon na lang namo balik. Dadalang na. O matuod na lang mi nga na diri picturean lang kanamo. O ba lang Uy, di item. sa ta na madaot. Dili. Lagi ma'am. Na. Ha? Ikaw lang day. Mapriso ra ka sunod adlaw. Ay nagwat. Joke lang. Joke ra may tara. Kajit lang kaya. Dili ra lagi ka madaot ma'am. Ikaw na dito mo na. Ay kuyugi ma'am. Dagat. Kay basin niya og ma-diskuhido ni. Kuyogan, may nangay kuyog. Ate ko yung lola. Ay kuyog ka ma'am. Dili, sige na. Dakan man siya kay ibalik. Kuyugi na gang, lang haliga. ang ice. Kuyog lang ta. Ay balik lang naman. Apil ma'am. Kay para na Dakan. kuyog. Ay di ko kay tingnan maapil ka. Ay dili ni sila na. Arson barbecue. Sige na ma'am. Wala na daw nila lakaw. Kuyog ka ma'am. At least Oh, kay ano ka? Manabot. Ay naman pud may kuan. at least nahibaw na ko. Naman po'y kauban nga witness. Wala dili imuhang order. Wa gidawat nimo. Oh, wa nimo gidawat. Lang ibabalik. Na, makasab nagi makasab-an na nila. Ana. Iko ba si Sabi lang na ako. si nanay sa halin sa Na, Ginoo ko. Dakan. Kalbahit mo ka nang ordera na. Musulti sad unta nato unsay problema. Di sad mo. Mada Ko ay giingon man lang nga. tagaan man taglaban sa Rice daw. Ginglisan pa nimo. bahis mo ka sila. Oh, Oy, murag mo na ni. dili ay. Dili pa. Sige sakyan nila day ma'am. Sumali ito mo uli. Ali ma. Pero wala man kaning kuyog pangaligo. Ay wa lagi ko'y kwarta in town. Sir, ingko nga ko. Masig ingnon ko ninyo nga
Magpalit og isda, magpalit og kanang unsing aso, baon ba ko na, war ko ikadulo, ako ikadulo anang mga unsay inyong kanang kamulang. Ako Ya, ako mas kwarta. dako nung magasto ron. Ada, bahala na sila ay. Ali mo nga Ang din. awa sa manang kay uganahan ka pwede ra nag ato. O, pwede ra man. Sa mga bayad mo. Oo, dili mo sagot man me. Nga dili lang sa mukuha bayad doon. O na kay pang down dira, 2,000 ba or 6,000. Di ko kwarta in town. Oy, ko anday na ako di ko magulong mo palit pang na masakan ay. Na, isa na rin. Lalaki lang Ay, ang masakan. inon lang nga dili talaga. Ali, ma'am. ka. Ikaw, abli ma'am. Kaya para makita ni mo ngayon. Dali, dali, dali. Ani mo ang kuan. Ay, sa prank mo ma'am! Happy birthday! Dali ka ma'am! Dali ka! It's a prank po! Ma'am, dali ka! It's a prank po! Joke lang! Hala, nahila juga ma'am! Birthday day ni mo! Happy birthday po! Ganahan na ka ma'am! Alam. Kanya, ganahan na ka ma'am? Ganahan na ka? Ganahan na lang misal ako anak sa gawag kiti ni ani sir na ko ano. Oh, dayon. Ang problema ni Ron, wala pa ni nabayri. Anak, ahak. Joke lang sa surprise delivery day para sa mama. Happy birthday. Okay, so birthday na ni mo today. Birthday in town, sa edad. Birthday gini mong Ilara. Ay, ilad mo ko ni mo sir. Ma'am, gisugo rami mama. Ay, bemik kasabi. Na sila oh. Lagi. Gisugo rami. Sakat? Sakat? Alright, akin sila, akin. Ayan! Happy birthday ko si Ma'am Riza. Ah, wala pa din. Nana. Bibo kayo sila. Ah, naman tong babay, katong nag-order nga nakailag kay ma'am og sama. Pwede gini mong guula ma'am no. Well, anyway, hi ma'am, surprise din para sa mga. Uy, yan. Bunga. Ayan, so happy birthday ma'am. Apil man daw ka. Ikaw sa Ma'am Risa? Ah, wow. Happy birthday ninyo parehas. Okay. Alright, so mayong hapon. May hapon ka ninyong duha, ma'am and sir. O may hapon ka ninyong tanan nga na dari karon. Okay? So anyway, ma'am, it's a prank. Wala manggug ka, ma'am. Apil unta ka mailad ani ron. Anyway, surprise delivery day para sa inyo ha kay na daw birthday celebration sa imong mama
Ang birthday po daw ni mo karong umaabot nga 26. Okay, so imong mama birthday yaw-yaw ganina. Kay ikaw nga mo ang gigamit, may ikaw ga-order kay wala man ka. Okay. So birthday yaw-yaw ni ma'am. Anyway, makita na to nimo sa video. Nag-post na mo. Makalingaw. Ismog ka may ma'am. Dapat ka dito sa imong anak. Ismog ka ma'am. Ana, okay? So anyway, since na-surprise man dyan ka ma'am, na-prank man dyan ka, pagpasensyahan mo na kay dili dyan yung mangingilad ma'am, igo na may gisugo sa imong anak na para ilaron ka para ma-surprise dyan. But anyway, dili na nato dugay-dugayan, dili na nato langay-langayan. Siyempre birthday niyo today, nala na isa ka special person na gusto mo i-greet today of happy birthday para natin. Siyempre birthday niyo today ma'am, bisan wala siya dali is gusto lang nila ipabati sa inyo ha og unsa mo niya kay ni gugma, unsa mo nila kapalangga, okay? Kabalor na mo kinsa ni? Na naka-idea kinsa ni ma'am? Nung naba kay bana, wala na. Labasig gani ng uyab bago ha? Well anyway, siyempre birthday ninyo today. Iyahan yung gihimo tungod kay para kay kumot wala siya nakalimot sa inyong adlaw nga natawhan din. Aside from that, gusto niya nga makisaulog sa inyong birthday today. Wow! Okay, so syempre birthday niya today. Dili na nato dugay-dugayan, dili na nato langay-langay sa dala kog hatag mga surprise gift na gusto nila paabot sa inyo ha. Nasa lagi padala sa inyo ha ma'am nga 1 dozen bouquet of roses. Happy birthday! Wow! Siyempre, birthday din ni ma'am. Tapos siya ipadala sa iyo ka 1 dozen bouquet of roses! Wow, grabe dyan ang kalipay ni ma'am. Happy kayo ang birthday, no? Especially na ay surprise nga maabot. Wala dyan mo gadahom nga na maabot ron. Ay, balong itaw ni anak ka sa Saudi ka. Anak juga ni mo nga padalaan ni. Ay, abot lang. Kasi nga ibit-ibit ani diri sa barangay. Kabalo mo ni ma'am? Ako kabalo. Hala, bantay dyan ka rin ma'am. Murag mabuking na dyan ni Ron. But anyway, syempre birthday ninyo today. Nasa lagi padala sa inyo ha na pampahaba daw ng buhay. Family Fun, Jollibee Spaghetti po. Happy birthday. Palakpakan naman natin. Tara pa ma, tagsa mo. Wow! Happy birthday. Siyempre birthday niya today, inani po sila ka-sweet. Wala pang kayo box sa Dunkin' Donuts. Boundary na lang ibutang. Dunkin' Donuts, happy birthday. Wow. Sana all, nagana na sila ka-sweet. Mga top-8, hapon. Okay, so siyempre birthday. Dili mawala na po sila ipadala sa inyo ang pagkaon. Ayan. So that daw ni ma'am, 3 pieces. Puno ka mong lechon manok. Wow. Instant celebration. Siyempre, kaya na may mga pagkaon, dili sa mawala. Ano po sila ipadala sa inyo ang soft drinks, pampahilis daw. Happy birthday! Sana all. Okay, kami yan nga wala pa na surprise. Sana all lang sa amin. Okay, happy na mo ma'am? Happy na itaw. Ako naman yun, ani na naman yung abot. Hello, bro, napugos si ma'am. Ibalik na lang naman eh. Wait now. Happy birthday ma'am. So syempre birthday niya today. Lubusin na natin. Napot sila yung mga special gift. Palaw ko. Tagsa mo na. Palaw ko. Ayun, ibili. Tira ha. Kulbuta. Sige. Tagsa mo. Wow! Sana all! Gawa ka mo t-shirt? Alright, so happy birthday. Isuot ninyo para nindot. Para par. Okay, wait lang. Alright, wow! Palakpakan naman natin itong celebrant. Wala, sana all. Okay na mo, parehas mo? Okay, so happy birthday. Ma'am, ganahan na mo ma'am? Ganahan na mo, sakto na dyan kayo. Haom na dyan kayo. Okay, so uniform sa color karon sa inyong balon. Sa inyong bouquet. Happy birthday! Siyempre, birthday ninyo today. Dili mawala, every occasion na agit ni. Tapos sa lagi padala sa inyo na tagsa mo kabuok. Red ribbon cake! Happy birthday! Sana all! Dala pa ma'am, may mga po di ba? Okay,
So, sana all. Okay, so happy birthday! Ma'am, happy na mo? Malipay ra? Instant celebration, no? Grabe ka, Bibo, ilang celebration today. Okay, pare may bawaan na nato ni. Basig tayo makulbaan na ni Ron. Basig tayo mabuking ba? Sila kay gahatagan ni Ron. Kasi tawagan ninyo, ma'am. Kasi tawagan nimo sa imuhang manguyabay. Nangulit tawon, dyan siya ni mo ma'am. Dugay na nilang ulit ako? Dugay na? No, sa'y tawagan ninyo kay basig mo mali ni. Naamot lang. Alright, okay, so now Nakabiro ko rin kaayo na. lagi, dara. Sure ka ba? Mula dyan may tawagan? Kasi tawag niya si Moha. Makulbaan si ma'am. Well, anyway, dara ma'am. Ang naghatag mo itong atong tawagan, sir. Lagi. Sa makibaw. Dara. Nasa lay letter. Nadyo mabuking ron. May noon. Bitaw. Dara ma'am. Happy 66th birthday, my love. My love ito, ganda yun. Joke lang. Dara ma'am. Happy 66th birthday, Mama Lods. Hinao tagaan kag maayong panglawas, ug taas pa nga kinabuhi, ug daghan pa nga katuigan sa atong Ginoo nga among makauban, ma. Ma, daghan kayong salamat sa tanan nimong sakripisyo. Isip usa ka ulirang mama ug apuhan sa among mga anak. Salamat sa pagpadako ug pagatiman namo nga imong mga anak, ma. Bisan pa man sa tanan nga kalisod nga atong nagian. Salamat kayo, ma. Ug happy birthday pag-usab, mama. I love you very much, Mama Lods. Amping ka kanunay, ma. Nagmamahal ang imuhang anak nga si Ma'am Jeneline Kadutnot Django ng Saudi Arabia. Palakpakan naman natin. Malili day si My Loves. So ang nagpalalay mga surprise, ma'am, is imuhang anak nga si Ma'am Jeneline. Tama ba? Ayan, nakaroon sa Saudi Arabia. Okay, so before ko mo ngayon imong unsay may kasulti sa iyang gihatag nga surprise sa inyong duha, dapat siya letter para sa iyang sister. Kapila ni mo ni kuani mo ni manghod. Na siya yung message po sa imo, ma'am. Wow, dara. Dara ako basahan ha. Og bisan sa akong ate, happy birthday ate. Bisan pa man muratag iring og iro sigig away. Pero palangga biya gihapon kanako ate. Hinao tagaan pa kag maayong panglawas ug daghan pang katuigan sa atong Ginoo. Ug salamat ate kay naa ka sa duol ni mama nga makaatiman kay naaman ko aning layo. Salamat kayo ate ha. I love you ate. Happy birthday. Nagmamahal imong manghod nga mapalangkaon, Ma'am Jeneline Kadutdot ng Saudi Arabia. Palakpakan naman natin. Okay ma'am, so nagpadala dahil nga surprise sa inyo ha is imong manghod din imong anak ma'am, no? Nga si Ma'am Jeneline. Okay, so karon unsa man inyong ikasulti sa iyang surprise nga gihatag sa inyo ha. Okay? Una si mama. Mama muna. Unsa man imong ikasulti ma'am sa surprise nga gihatag sa imong anak karon? Ug unsa pa nimo i-correspond sa iyang letter nga gisulat sa imuha? Salamat kay tanan nga iyang gihatag kay unsaon man gyud bisag atong ingnon nga ayaw na lang nahatag man gyud. Salamat kaayo, salamat sa imong paghinumdum sa inyong mga kagahapon sa gagmay pa mo nga nakahuna-huna pa day kahantod karon. Salamat sa tanan gang. Ni anang imong gipada, amo nang gidawat, amo nang gisapwang. Salamat kaay dako.
Palakpakan naman natin si ma'am. Alright, so dahil kayong salamat, ma'am. So, karon si ma'am Riza na po. Ma'am Riza. O ako gang. Salamat po sa tanan. Bahalag. Murag iring o giro. Salamat na dawat na namong mama imong gihatag. Thank you sa tanan imong gipadala ha. Unsa pa? Okay na ka, ma'am. Happy ra mo. Sayang gihatag. Happy ka imi. Bisag nakalitan mi ining hitabuan. Nailad pagid, ma'am, no? Nailad wag yun. Well, anyway, so happy birthday once again para sa inyo ang duha. Nasayod ko nga grabe gyud ang kalipay ngayon nabati karong adlaw nga wa gyud mo ganahom nga nanay maabot ngayon ani karon, okay? Okay, sila pa kay anak nga dari? Anak nimo nga naa pa dari? Mga lapit. Ah, man God. Wala dari. Kani sila, igon sa man nimo ni. Mga apo, mga apo. O mga apo. Kana umaga na ng may babae. Oh, umaga. Dali, ma'am. Din, dali. Sige na po. Unsa man ninyong birthday wish para sa atong celebrant karon? Sige na, ikaw muna, ma'am. Oh, sige sir, ikaw sa sir. Sige sir. Ihatag sa nang cellphone. Oh, dito ka. Okay sir, so now ang imuhang lola, tama ba? Apo naman nino? Ang imong tita may nag-celebrate sa ilahang birthday karon. Ay, anak mo na ini, nakala ko tita. Mama man na ini mo ni. Nag-celebrate ni mong mama sa ika-26 ka tuig, ma'am, no? 26 akong birthday karon. Ulan Ah, karong tuig bulan na, dahil pila na yung edad? 41. 41. Okay, kakator, 41 ka tuig. Okay, so sir, unsa man imong birthday wish para sa imong mama o sa imong lola nga nag-celebrate karon sa birthday o unsa pa nimo ang ikasulti sa atong ay sa atong sender nga si Ma'am Janeline nga may gatagan ni karon. Dira lang kay. Mami, tawag. Dira lang. Gilid lang, gilid. Okay. Hinaot yung nakan pa-birthday bagay sa laog. Hinaot yung dugay pa sa wala sa aning kalibutan na para nakuan lang mapil ginamo nga iguma di mas mo hinalo ka man lola Kay lola. og sa mong lola. Salamat dahil sa naghatagan ni karon nya birthday o gift sa among lola ug mama. Alright, thank you so much, sir. Ay, okay lang na kay kanang atong pagluha is duha na sa kalipay, no? Dili man na bugnan kay kalipay lang ta sa gihatag. Okay? Okay si ma'am na po. Sige na, ma'am. Sige na po. Ah, ikaw lang sa una, ma'am. Dayon siya next. Sige na, ma'am. Oh, sige na. Okay, suod man mo. Sige na. Apel. Si Lola! Okay, unsa man yung birthday wish para sa ila, ma'am? Sige, gaan. Akong iwis nga tagaan pagtaas nga kinabuhi si Manang Lodi o si Risa. Nga naa akong silingan, karon ang nag-uban. Diri, happy birthday ninyong duha. Uy, happy pinailan. Sige, salamat kayo, gang. Jinilin, lipay kayo sila. Si Lola, mura nagpatay ko no siya. Ikabot din Risa. Sige, salamat kayo. Oh, palakpakan naman natin. Alright, so daga kayong salamat, ma'am, sa imong birthday wish. O karon, ikaw na po, ma'am. Sige na, last. Apil jud ka. Okay, so sa man imong birthday wish para sa imong ugangan? Diri din lang. Ah, sister-in-law di ay. Okay, dayon. Ugangan ni. Okay po. Ang ako ang wish ni Ate Risa na taas pang kinabuhi para daghang birthday mo abot ingon pod sa akong ugangan. Happy birthday ug ni Ate Gagang. Maski na ulahimi pero nakaapas lang gihapon sa imong pa-surprise. Salamat kaayo. Wow. Thank you so much. Alright, so daga kayong salamat sa inyong birthday wishes. Unang-una, no, sa inyong mga naghatag og birthday wish para sa mga sa atong celebrants. And then this time, dili lang kay kanina ganda tong surprise mga ma'am. Na sila'y pasabog. So karon, na sila'y song og i-prepare para sa inyong duha. Okay? So haranahan lang mo, paminawa lang ang kanta, ma'am.
atong pakpakan. Pun. Bakbak mo, oy. Bakbak sa bakbay mo. Dadaan na layo sa akin. Awa sila, no? Ay, sakyanan ko. Unsa? Ay, imo ba? Truck ako dito. Daw sa bubang ko, patong Buhay mo'y handa, ialay mo. Walang inang mapitiis ang isang nanda. Ika'y dakila at higit pa sa lahat. Ang awit na ito ay alay ko sa'yo. Ang ibig at titig ay pag-ibig sa puso ko. Ika'y nag-iisa, ikaw lang sa mundo. Ang may pusong wagas, ganyan ang tulad mo. Lahat ibibigay, lahat gagawin mo. Kanya't lagi ikaw sa anak mo. Lahat ng buti niya ang laging hangad mo. Patawad ay lagi sa puso mo. Walang inang matitiis ang isang ganda. Ika'y dakila at higit ka sa lahat. Ang awit na ito ay alay ko sa'yo. Ang ibig at titig ay pag-ibig sa puso ko. Ika'y nag-isa, ikaw lang sa mundo. Ang may pusong wagas, ganyan ang tulad mo. Ang awit na ito ay alay ko sa'yo. Ang ibig at titig ay pag-ibig sa puso ko. Ika'y nag-iisa, ikaw lang sa mundo. Ang may pusong wagas, ganyan ang tulad mo. Alright, talakpakan naman natin. Alright, so thank you so much sa Manindot Kenga song. Ganana ka, ma'am? Well, happy birthday once again. So this time, syempre birthday niya today. Nakahatag naman sila birthday wish. Naaman tayo cake. So tangabre ng cake din. Kantahan ka na mag-happy birthday. Kaundo ha. Okay? Okay, so na tayo cake. Ang nakabutang sa toong cake. Happy 66th birthday! Mama, palakpakan naman natin. Wow! Kanina mang isa. Advance happy birthday, Ate Riza. Wow! Palakpakan naman natin ulit. Okay, let's sing! Everybody, clap your hands! Pakpak! Clap! Clap your hands, everybody! Okay! Clap good! 1, 2, 3! Happy birthday to you! Alright, everybody sing! Happy birthday to you! Listen good! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! One more time! Happy birthday to you! Listen good! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy
birthday. Happy birthday to you. Alright, palakpakan natin. Yay! Okay, ma'am. So, sa man imong birthday wish, si mama muna. Mother, sa man imong birthday wish para si mong adlaw nga natahan karon. Isa naman eh. Ginoo, tagay pa kog taas ng kinabuhi para sa akong mga anak ug akong mga apo. Muni akong ipangayo sa atong makagagahom karon. Wow, thank you, ma'am. So, dungan na mag-blow ha. Wait lang, ma'am. Okay, ikaw po, ma'am. Ang sa man imong birthday wish. Ako Ginoo ang akong pangayoon. Hatagi ang taong kuglain pang daghan nga birthday para sa akong mga anak ug sa akong inahan in taon. Mga igsuon ako. Salamat kayo Ginoo sa akong birthday na dawatan ha karong sunod adlaw. Thank you. Ayan, blow the candle! 1, 2, 3, ready! Yay! Everybody sing! Clap your hands! Ready? Clap your hands! Clap, clap, clap! Ready? Alright! 1, 2, 3! Happy birthday to you! So good! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! One more time! Happy birthday to you! Alright! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Yay! Happy birthday! Alright, so ma'am, sir, ay ma'am, happy Ramon? Alright, nalipay na gid sila sa ilang birthday. So, syempre, maglipay pa kita ron, kaya kami dance challenge, manayaw ta. Wow! Gusto ko mag-participate mo ha, kita to nan manayaw. Ma-appeal mo mga kids ha, sayo ta. Sige, sige, ibutang sa ng... Sir, amen! Go! Bati ka kayo, bati! Sige, sige, Nani. Wait lang, wait lang. Game! Alright, palakpakan naman natin. Thank you so much. Okay, salamat. Alright, so thank you so much. You are now a certified member of Paru-Paru G. Tagit ka to sounding mami. Membro na git mo sa Paru-Paru G karon. Sugod karon, okay? Anyway, happy ra mo ma? Nalipay ra mo? Sa inyong... Wow, okay. So karon mangutan ako unsa inyong gibati sa surprise nga gihatag sa inyo ha. Sa mga anak ug sa imong manghod karon. Unsa imong gibati ma'am? Ikaw una ma'am. Nalipay kay mig dako gang sa imong gihatag namong mga pahalipay nga wa ko kay balog na abag usingan. Mo di ingon ka na ako nga unyang alas 12 halama di gyud diha na agyud ka ha. Mao di ay ni kay ni naabot na gyud. Salamat kay dako. To na. Ikaw ma'am. Si Mama Pagangay. Ug maabot nami gikas dagat yaming kasabaan kay nganong nag-order og bluetooth amon sa to. Speaker. Speaker daw. Salamat gang. Acting diha pirmi sa layo.
Palakpakan naman natin. Okay, so thank you so much. Alright, so daghang kay salamat sa inyong duha ka celebrant. 66th birthday and 41st. Okay, 41 man ka, ma'am. Okay, 41st birthday ni ma'am. Alright, so anyway, unang-una sa lahat, magpasalamat kami sa inyong tanan nga nakaroon nga naka-celebrate sa adlaw na tawhan sa ato ang ginikanan nga si ma'am Lods, Ma'am Lods. Ma'am Lods na lang. Alright, and then si Ma'am Riza. Okay? So, anyway, unang-una sa lahat, magpasalamat sa pisang mga client nga si Ma'am Janeline nga naakaroon sa Saudi Arabia. Thank you so much, Ma'am Janeline, for choosing and trusting everything surprises. Daghang kayong salamat kay kami gyud imong gipiling nga para mahimo something posible diri sa may Banlayag, Tukuran sa Buanga del Sur. Banlayag, Tukuran sa Buanga del Sur. Puroktos. Alright? And then, syempre, in behalf of everything surprises, kami sa Ma'am napon may birthday wishes para sa inyo ang buwan, no? Si Ma'am Marisa o si Ma'am Lordilina. Okay? So, naglaygon ng Diyos nga nakabot po yung ka Ma'am Lordilina o ika-size ka tuig o ika-upod Ma'am ika-41 ka tuig na mo. So, pasalamaton kita sa to ang wing na Diyos kay kining tanan grasya ra gyud. Kay sugod pa sa pagkahimugso nato from the beginning since birth gay pahimugso ta diri sa kalibutan is grasya na nga gipasinati sa Ginoo ug unsay kinabuhi, no? So magpuyo lang ta nga magbalipayon magbalinawon na sayod ko nga tanang birthday wishes na niya is grant na sa Dios bisan pa imong anak na wala diri karon bisan sa nga nani ka ba maagi at least nakapalipay siya sa inyo no nga para ma-celebrate mo sa imong adlaw nga natawag karon no ug ikaw pa dili lang magtajud ka pero usaon ta man naman so dawaton nato mas giilad pag yun. Well anyway happy birthday magpuyo ta nga magbalinawon magbalipayon uban ang gugma o grasya sa tibok pamilya once again. Happy 66th birthday Ma'am Lordilina and happy 41st birthday Ma'am Marisa. Greetings from Everything Surprises. Palakpakan naman natin. Alright, so thank you so much. Okay na ma'am, bye-bye mo. Dito sa camera. Bye-bye. Bye-bye. Blankies. Yay! Happy birthday! Thank you so much. Bye-bye guys.